Isay. Asa ka, Say? Klaro kayo sa? Klaro kayo? Isay mo shout out, John. Ha? Isay mo shout out. Kinsay ko andong? Kusang nala na cellphone na? Samsung na. Samsung? Hmm. Yaga po. Ay, kiso. Pero kani siya, ano ni siya dire. Tong murag mo puti. Ana, tong ganiya ba? Oh. Ano yun, ano? Mukuan siya minay tinaw, ana. Oh, tinaw kayo. Tinaw kayo na kuan sa kuan na. Ya record. Tinaw? Kato lagi pagtanaw ni abot mas TV ba? Tinaw kayo. Tung gira sila dito ba? Terus kesegingan. Isay kasi shout out say. Ano tong vlogger nga silingan tapos ito dapit inyo ha. Ikuan? Silda. Ayan. Silda. Silda. Oh, Yani. Kato sa istas do bagay. kato.